Ang sukli. Ato ka pahiya. Napiskat na yung kawaran ni mo klaro nga susubo. Paano ka ba? Di ka man tultul, napiskat ka. Uy, pare. Oh, ano pare? Upay kaya ka din eh. Kanina pa ako nagbibinili ngayon mo, pare. Meron pare. Pare. Oh, Paluli daw ako dito, pare. Paluli. pero Makanan mo 50 kay waray ako makakatawagan na akong uyaw. Yan waray akong makakatix. kadi. Oo. Paya naman na. Yan na ba yung paggamit? Lord? Oh. 1,000 ito. Oh, 1,000 ito. May sukli pa ito ah. sige. Oo, sige. Pagkat na, dagmit eh. Iya ka man. Upay kung di ka mag-iiya. Adi pag mahangin. Iskat ka niya rin. Wala man yung mga lud na busan matyan ng lud. Pahin daw lakin mga kabiling para lud. Uy, pare. Oh, pare. Makain ka. Mapalit, mapalod. Mapalit ka. Oh. Kadi-kadi kita lang papalod. O sige ha. Oo, dila pa kulat ta. Oo. Dila na, dila. Dila na ya. O sige. Kadugay ni pare Gilbert. Maginulat na di pare. Anlod pagod. Mauubos na laway din ni paginulat. Kano daw la? Makadi ako. Naginulat pa ko na diyan ay pare. Ano daw nga pare? Kanina pag naghihinulat na piskat. Ano daw nga lud? Uy, pare! Oh pare. Nga, putis ka. Kanina pa ikaw ginihinulat na piskat ka. Danan lod. Insuko ko yung pare Gilbert. Kaya ano wari pa man magkukunan. Lud, pamati ko kayo nagkakapalit-palit na di kayo mahangin. Ay ambot. Direk maram pare. Basan suko ka ya pare. Ang sukli. Ato ka pahiya. Napiskat na yung kawaran ni mo klaro nga susubo. Paano ka ba? Di ka man tultul, napiskat ka. Kaya mo nga ni. Makadi ako. Napiskat. Kaya na lang ngayatis. Dito nakiparalod. Kay tagaan ako ngayon. May sobra pa. Sugo pagod pa rin ngayon buta. Maram na yung dinakita. May sobra pa ako. Panigarili ko niya na. Makakadi ako ang piskat